Kini ang Atraka Balita 943. Nga balita diri sa Tanhay. Midoso sa katapusang adlaw sa iyang Certificate of Candidacy kung si o silakip na angkon nga kini nabantog nga na ilang doktor nga si Dr. Rolando Okidok Tabalok ning siyudad sa Tanhay. Si kanhi City Councilor sa siyudad sa Tanhay nga si Okidok Tabalok kalit kini nga iyang desisyon nga midoso sa iyang sertipiko di kandidatura isip magpapiling alkalde ning siyudad sa Tanhay. Si Dr. Tabalok wala kini grupo o linyada nga vice mayor og mga konsyales apan ubos kini sa partido nga Liberal Party og ang gibutyag usab niya nga ang iyang suportahan sa gubernatorial candidate mao ang kasamtangan nga vice gobernador Mark Macias nga magpapili og provincial governor ani ang iyang pamahayan. Ninyong tanan nga naa diri karon ako. Ay kayo nga pakalit ning ato. Good morning sa tanan, labi na karong mati o kita sa mga live videos. Kini ang akong certificate candidacy COC pagka mayor. Napay na ako karon po jud mga around 15 minutes ago sa diri Tanay City. Pagka-mayor ang akong gilansaran. So, ang akong party nakaroon ako sa Liberal Party sa among chairwoman si Congresswoman Win Kaichong. Siya ang nag-agat na ko pagka-membro sa LP o kuyog ni Vice Gov Macias kaya mo kandidato pagka-gobernador. Upahil ko siya karong adlaw o karon nga nung ikalit ko file last day October 8 kaya nakita na ko ang eleksyon sa Kadimoscar siya eleksyon magpili tag leader. So kung wala tayo laing kontra sa itong mayor wala dili na eleksyon. So na choice ang tao. So sa incumbent ug ang kumangga. So karon asap karon dito duha pa mi file pagka mayor si Mayor Raycons ug ako Okidok Tabalok. Inyong konsehal sa upat ka termino din sa siyudad sa Tanay. Nahimo kong numero 1. Ipahuway ko sa siyam ka tuig ug karon balik ko pagka mayor. Kay nakita na ko sa katawan sa Tanay nga naatay pilion nga mga kandidato na Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pa ni Dr. Tabalok nga nakahuman na kisag upat ka termino isip magbabalaod sa siyudad sa Tanhay mao nga midoso na sa isip kandidato pagka-mayor. Apan dugang pa nga sa Oktubre 8 atoy 2000 ito adlaw nga Biyernes last day sa filing wa pa may laing miduso pagka-mayor at bang ni kasamtangang mayor nga si Mayor Rinaldo Concepcion sa pagkabuntag sa usab niya nga nagtuo siya nga ang eleksyon aduna joy dapat pilian mao ang katawhan na kon atong tungura og walay laing milansar pagka-mayor duha lang silang Concepcion og Tabalok ang pagpapili pagka-mayor sa siyudad sa Tanay. Ani ang dugang pamahayag. ako nga pagka-mayor under sa Liberal Party kumalabot na itong gobernador si Doc Macias, Doc Mark Macias. So, nga naman, mayor akong pili. Nakahuman kong upat ka termino sa registration, pagka-konsyal, sa pamalaod. So, I have to go up for executive. Nakita na ko nga katawhan, wala may nilansar sa Tanay asab karon pagka-mayor. So at least namoy choice. So sa makita man nato unya kung asa mo ay duwa ra man kabuk unya kung wala laing lansar pagka mayor. Sa akong side na experience na ako sa akong pagkatao, makita ninyo kung saan akong pagka-doktor sa Tanay, kaya uno katuig, serbisyo
sa konsyel ko, kasabi ko sa katawan. So karon, it's up to the people of Tanay nga kinsa ilang pilion pagka-mayor. So, ba mo ko mag-expect ang daog. So, kung daog man gani, so, ang ginuuray gay kapangay na to ana. So, ang ako lang nga hapsay unta ang eleksyon karong malabot nga ang syudad sa Tanay na ipilion pagka-mayor. Kaya kung mausara ka buok, wala na lang tayong eleksyon ni ana. Kini ang Atraka Balita 943. Si former City Councilor Rolando Okidok Tabalok magpapili pagka-alkalde sa syudad sa Tanhay. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.